by the way, mga oras may anig kuan kay managbo ra man pud mi. Managbo ang bye-bye. Ilang Nagkaon kay isda, pulutan kay. Kaon na, apo na isilugba diri na ikinilaw, nya may kanon, alam niya. Uy, asa ni mama? Ikaw ra ligo-ligo isa? Hadlok? Map sa ko ako na ara ni, di ko mag-awa ang bot niya. Ako na padala ko ni Bobo mag parang gani Bobo ni mo akas ko yan kay balingaw sa pamanlot niya. Malumot. Bye. Wala na, uli na! Mahal ka